Nalipay ako tungod kay salain na usab nga higayon, nag-uba na usab kita aron makatuon. Niini nga module, atong tun-an ang mga sagad nga pulong ug ang mga ekspresyon sa pagkamatinahuron. Importante kini nga atong mahibal-an aron magpabilin ang imong pagkamatinahuron sa imong isig katawo. Apan sa dili pa, tan-awa ang mga hulagway ug atong sulayan pagtubag kini mga bata. Isulti kung sakto o dili sakto ang mga pahayag na imong masaksihan. Andam ka na ba? Mga bata, ang paggamit sa pulong sa pagtimbaya usa ka maayong kinaiya natong mga Pilipinhon. Moingon kita og maayong buntag kung kini buntag. Moingon usab kita og maayong udto kung kini sa udto. Moingon kita og maayong hapon kung kini sa hapon. Moingon usab kita og maayong gabi kung kini sa gabi. Mahimo usab nga moingon kita og maayong adlaw sa adlawan. Adlaw sa Lunes, nagkuyog si Mario ug ang iyang amahan sa tibuok adlaw kay walay klase tungod kay holiday. Nagsubay sila sa ilang mga tanom nga saging o mga mais sa bukid. Gusto unta mukaon si Mario sa mais nga anagon, apan linghod pa kini. Giingnan siya sa iyang amahan nga dili pa pwede kaunon ang mais ug mobalik na lamang sila pagkasunod semana. Kaanindot sa maong istorya mga bata, no? Sige, katuna nato ug tubagon ang mga pangutana. Kinsa ang duha nga nagkuyog? Letter A, si Mama ug Papa. Letter B, si Mario ug ang iyang amahan. Letter C, si Mario ug ang iyahang lola. Kanus-a sila nangadto? Letter A, gabi. Letter B, adlaw nga Lunes. Letter C, adlaw nga Sabado. Sa ikatulong pangutana, asa sila paingon? Letter A, sa bukid. Letter B, sa umahan. Letter C, sa tindahan. Para sa ikaupat nga pangutana, asa ani ang nahitabo sa ilang lakaw? Letter A, nagsubay sila sa ilang tanom nga mangga. Letter B, nagsubay sila sa ilang tanom nga saging ug mais. Letter C, nananom sila og mga utanon sa bukid. Para sa katapusang pangutana, ngano man nga dili pa mahimong anagon ang mais? Letter A, dili musugot ang papa ni Mario kay iyang ibaligya. Letter B, dili musugot ang papa ni Mario kay iya kining ipanghatag sa mga silingan. Letter C, dili pa pwede kay linghod pa kini.
Niining tungura mga bata, aduna ako'y ipakita kaninyo nga hulagway. Gusto nako nga inyong tun-an o obserbahan kung unsa ang gipakita sa maong hulagway. Unsa man ang imong nakita sa maong hulagway? Unsa man ang gibuhat sa mga bata sa maong hulagway? Nganong niamin man ang mga bata sa ilang lolo? Maayo ba ka kini? Mga bata, mao kini ang mga sagad nga panultihon o ekspresyon nga nagpakita sa pagkamatinuhuron, pananglitan, maayong buntag. Moingon ikaw og maayong buntag, mamahimo ba nga magpatabang ako o dala sa akong basket? Kung sa hapon, maayong hapon, mahimo ba nga manghulam ako sa imong lapis? Kung gabi, maayong gabi, mamahimo ba nga imo akong tabangan sa akong buluhaton? Palihog, kini nga pulong gamiton kung aduna kay gustong ipatabang o ipamalihog sa uban. Pananglitan, palihog, tabangi ko o pangita sa akong nawala nga bag. Daghang salamat, kini nga pulong gamiton kung aduna kay nadawat nga tabang o butang gikan sa uban. Pananglitan, daghang salamat sa imong pagtabang dili kanako. Walay sapayan, ang pulong nga walay sapayan atong gamiton kung ikaw mubalos sa pag-istorya sa nagpasalamat kanimo. Pananglitan, walay sapayan, kung ikaw adunay gustong ipatabang kanako, sultihi lamang ako tungod kay andam akong mutabang kanimo. Kumusta? Ang pulong nga kumusta gamiton kung ikaw makigsusi sa kahimtang sa uban. Pananglitan, kumusta ang imong pagtuon? Atong katunan ang pagpangayo o katahuran kang bisan kinsa nga atong mataguan mga bata. Angay usab kita nga magpasalamat sa mga tawo nga nihatag kanato og butang o sa mga tawo nga nitabang kanato. Ang pagpangayo o pasaylo kung aduna kitay sayo o kung nakasala kita. Nasayod ako nga daghan mong datun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas o makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!